Gipalaw man sa kapulisan sa Mabulo kung doon na bay foul play ang kamatayon sa usa ka Taiwanese national nga natagak sa usa ka hotel Lunes sa kadlaw Nobyembre 25. Nahulog patay ang 52 anyos nga Taiwanese national gikan sa ikanapug usa nga andana sa usa ka hotel sa barangay Mabulo, Dakbayan sa Sugbo. Nagkanayon ang hepe sa Mabulo Police Station si Police Major Romeo Kaakoy Jr. nga ila sang gisubay ang posibilidad nga milayat og tuyo ang biktima. City, bakasyon kuyog yung mga kauban sa kumpanya kay nagbakasyon ni sila. Unya, ni-check-in sila dito sa 11th floor na ni maong hotel. So, base sa report, nilayat kaning mga lalaki. But as of this time, nagpadayon pa ang ato ang investigasyon. Kung unsa gyud ang tinuod nga nahitabo, nanguha ta og mga CCTV footage, ingon man witnesses din. Nasayran sa kapulisan nga ang namatay usa ka construction inspector sa usa ka engineering corporation sa Taiwan ug mibakasyon kini kuyog iyang mga katrabaho dinhi sa Sugbo sugod ni adtong Huwebes, Nobyembre 21. Ang iyang tour guide nga nagkuyog ani nila kay mao pa ito istorya about sa natabo. So naaman ang duha pud katong kauban nila nga Taiwanese national. So ato itong ipakuhaan o fingerprint o other pang mga posible na makatabang sa atong investigasyon. Atong susihon, no? Kaya diha man ni sila sa sulod sa room base sa ato ang nahibawaan sa atong initial na investigation. So atong susihon kung makakita kay kadlawon manggod ni na posibilidad na natulog, but lagi na ato pag yung susihon. Dugang ni Kaakoy nga base sa ilahang inisyal nga investigasyon, nakatulog na mga kuyog ni ini ug walay nakasaksi sa panghitabo. Base sa pakiginabi sa kapulisan sa tour guide ni ini mga turista nga malinawon ra ang ilahang mga lakaw ug wala siyay nabantayan nga kaguliyang o problema. Sa pagkakaroon gipahilo na ang patayng lawas sa langyaw sa usa ka punerarya sa Dakbayan sa Mandaue ug gitakdang ipaubos sa autopsy. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.